Kaluma rin ano? Puste niya. Maning kuan diri, tanig puste diri. Pahan, sumpay ni daw. Sumpay no. Siya, yuta na, gawas na. Mga yuta na ron, gawas mga yuta na. Pagko kayo nga sumpay nga tubo, ayos yan. Tintaas agad din nga pustihan ni. Na isa, duha. Dari po to. Isa, duha. Kita kayo na ito yun. Kanang isumpay ng isaw. Yung nga nakataso ko nang natin sa tuwang banda. Kanaw. Ay balita mo nga na daw ikuan ni. Padayon nga mo na yung trabaho no. Boss mo boss. Boss sila. May mixer nila. Okay, dito sa ano? Is IDC. Aswilakum. Dito sa may ano, Daang Marlika. Dito na soil testing na po rin. No? May mga galakbay. Padayon ng trabaho. Ito, nag-drilling na po sila. Muna itong gi-update last 2 years ago. Kani padto maniguan sasa. Padto din sa may lanang katutong gina-update na tulay. Nabud sila din, balik na sila o kuan di sa may rotunda. No. Atong kuan ato na kita na daw. So daron dito. Padayon ang trabaho sa ano project din sa may IDC. Nakita mo ginato dito. Nagkuhan sila kalot, nag-drilling. Dari pato manigbahada dari. Dari Arcastillo dari. Nata sa may Caltex, ni rotunda dari. Musulod tayo niya dito sa may lanang. Tanawan to dito mga poste. Muna diri mo lampahan sa poste sa tulay. Tulay sa Davao Samal sa IDC na project. Muna nga ato gining perminti ginabalikan. No. Sulod ta dito sa may IDC lanang no. Muna ilang gisultis dito. Muna na ilaman ng kanon isumpay na ng tubo para magkalot drilling. Muna na siya paggawasan na ibutang nga sa mga kahon-kahon kanaw mga kahon nila. Muna itong gi-update last nga ano 2 years ago. Dugay-dugay po ito. Daghang ibang agay na diyo sunahan napada banda napabrication na diyo sa mga board file dito sa unahan nya kani diri na buses tunga kay diri ang rampahan sa tulay sa IDC Aswilak po banaw saka na nila karon gawas man ang kuan karon yuta pag mao ang gihapon siguro ni sila sa una mga trabahante nga nagkuan drilling diri sa yuta diri sa may mismo sa may Daang Marlika padulong Arcastillo bahada nata diri sa may rotunda diri sa may ano lanang na dili basta-basta di pagkalot mga kalakbay sumpay na nila kay medyo lalong. Boss, kamu to sa una? Sa una dili ba? Kamu to dati last 2 years ago? Nagkalot? Sundid do ba dito? Dati ba dati? Kung nagkalot dati diri daw nag-drilling. Wala mo kakakuan daw sa una. Bago ni. Mga bago ni sila.
luma diyan ano? Puste nya maning kuan diri, tanig puste diri. Pahan sumpay ni daw. Ngana din ang pagkuan day. Boss. Ano ni puste diri, puste? Tani puste diri. Tulay ni. Mani daw, diri daw. Igo. Ha? Wala na video lang. Suroy lang. Suroy lang ko, suroy lang. Isuroy lang. Ay, sige. Wala, yuta na. Ipagawas nila. Ana yun. Ha? Wala, nagwan lang ko. Nagsusuroy lang ko. Live ko. Sumpay no. Ano siya, yuta na, gawas na. Mga yuta na ron, gawas mga yuta na. Nagko kayo ng pasumpay ng tubo. Ayos yan. Okay. Sulod na dito. May kuan, danang. Niagir ta diri kay atong itanaw. Nag-drilling na sila diri. Ayuta na niya magawas diya. Okay, dito ta. Ato taga di sa may kuan. Kay na beach na diri. Lisada. Nga diri budong ko ano. Mga publication diri sa mga board file. Nga dira mga kalakbay na nagihimo da mga kuan preparasyon na dia. Na to sa kuan standby sa diri. Na mga poste sa kuan double light. Na bayo. Zoom na to ha. Now, mga poste naman na. May tanggalon ni mga poste diri. Gidisan ito pataplay na siya kay maigaw yun sa roadway dining. Kaya ito mga blue na mga scene, mga pakod. Wala siya mga kalakbay ang kanang kuan dia roadway dining. Ay mga rapahan dia nga maigaw gapon sa kuan. Tulay gapon. Poste. Abangan na nato na. Ya, so dere. Kani usod man yung mga mixer. Buo sabon sila. Ano? Dere, mano yo, giguba na ni dere, banda. Sulod na dere sa may Lisada Village. Ada sa sulod na yung mga kuan dia. Pangbuhos sa mga poste. Tanaw na to dere oh, ning kuan ay mga tulay diri. Kaning kuan kaning poste. Pasulod na ta sa area sa nanay mga poste ato makita kaning is IDC na project. Kaning diri po do. Nanay po ni diri. Sulod. Tara no. Dako-dako gid ni nga taas-taas gid nga tulay lang gi kuan diri. Patindog na diri ta banda. No. Mga kalakbay oh. Lagi tayo nakita dari mga poste. Na po naghihimo dari oh. Nabi? Tara oh. Mga poste naman siya. Sa duha tulo upat na gito. Taas kayo ng isaw no? May taas kayo mga poste gihimo. Ano siya mga kalakbay. Kanya ka na dito oh. Nakapon na gihikuan daw. Mga putings na. Kaya para maghihimo sa gulong. Ya, wala. Poste na yun. Ako na gidi lang na trabaho dre.
Ako dali ah. Ako dali dali. Now. Mga itong bagong update rin mga kalakbay. Kaya pakisuportahan din sa ano, PDP laban. Kaya hapit na, karong Mayo na. Boat Street ta mga kalakbay. Padayon ka po nag-survey. Karon ibalik lang taning update sa project. Kay napoy nag-request. No? Isang ko dali ah. Oo. Talaga ayo. Ako na ikaw saban dali. Tuyok tali doon daw. Sige. Ya dali. Ana, igo gyapon no. Ana gyud. Ako na din hawa na dali. Clearing na. Okay. Sulod ko dali. Tuyok ta. Okay. Nah, kani mga bako diri. Ano? Madayo ang trabaho, tuloy-tuloy. Ang development diri sa poste. Oh. May poste rin mga kalakbay oh. Kita kay nato diri oh. Nah. Ano na siya? Dito. Tulog tayo banda dalaw. Ah, pusti naman na siya oh. Taki na ito. No. Nawa. Okay, naman ko tayo balita na natin nagpetisyon na ni kaning projika ng SIDC nga dili daw padayon ako kayo nagtabang ni di sa Davao sa Samal sa mga katawan sa publiko gini ano nga tuloy-tuloy gini nga projika no? Di na gini mapungan kaya nanagri budget ni okay dito taday unahan upat kini sa kaposte atong makita diri nga dagko na kaayo tindong na gid siya no dinhi kini makuan mapungan pa mo na siya dagko kay tagas kayo tintaasa gid ni nga postihan ni na isa duha dali po do isa duha ano siya tuloy-tuloy na ni siya kani pato ni sa highway main road inadri nga bahin mani patog Limaw barangay Limaw Samal ato po ng puluparan da pohon tuyok tabi okay ato na yung balikan kay dugay-dugay po tawa baka kuan kabalik dari dari siya no naging makita ni mo yung poste nga tagas kayo no mga kalakbayo tagas kayo nga poste gino makita dari upat na gyud atong makita tuloy-tuloy ang trabaho na kita kay nato yun kanang isumpay ng isaw yung nga nakataso kanang natin sa tuwang tuubanda kanaw kandua tagas na niya kanindri padayon ng trabaho buhos
Nakita dari yung mga development dari. Okay. Dari Patunig Samal, Barangay Limaw. Padayon nga po dito, nagbangag na. Ito yung ta. Just na tayo update ng SIDC. Nya pagsuportahan din sa itong mga BDP laban. Mga itong mayor, vice mayor na to, congressman na to, Team Duterte. Boss, hapit na gito. Ay balita magud nga na daw ikuan ni. Padayon gyapon tayong trabaho no. Nana po ini kuan ni ba ni petisyon na ni nga projika nga dili dayon. Ikas ba? Ha? Lagi tuloy na yung kuan ni trabaho ani. Padayon gyapon. Hapit na gid mo man no. Tunana gid ito gani. Barangay Limaw. Muna siya Barangay Limaw da padulong. Muna tulay dya. Kana mga craneway pa na siya. Okay. Balik na ta. Ay mixer na po to. Kayo. Buhos na sila. No? Ay mixer na abot. Dayon daw mga kalakbay, wala ipisyon ni kay nanay, continuous ani. Nanay siya budget. Buhos. Buhos taas sige no? Taas ali no? Ano ito? Taas ba? Ay, buhusan mo siya dire. Tambakan pa. Buhusan sila mga kalakbay. Okay. Ito ta. Kay murag ko na. Udto na. Oh. Buhusan sila karon. Ay mixer na abot. Oh. Bus. Taas ka no? Bos mo, bos. Bos sila. May mixer nila. Sige. Mga kailan na ito dari nga. Sige mo tagbalik-balik dari update. Mga sila. Okay. At least natin nakita nga development dari sa SIDC. You know? Nagitulay. Puste. Padayon. Kay katong ang nabalitaan nato na paundangan ng trabaho. Dili day madayon nga ilang petisyon kay tungod ako kay tabang gid ni sa publiko. Tuloy-tuloy pag-usa sa may kuan main road. Nasulod na nani mga poste na sulod. Is IDC Samal Island Davao Connector Bridge na mga kalakbay. Adre gi-clearing na diri, bungkag naman diri. Clearing na. Okay. Dito. Nag-traffic siya kay naman sa gibuhat rin na kuan pag-drilling. Ano? Sugod na po sila kuan rin. Kalot. Okay? Sultis.